Oh, nawa ba sa pagluto kanang nasa pambot. Oh, karon, di tanawan na to be. Wow, bukal-bukal wa bali lami. Sus live yun kayo na. Bukan na siya. Bukal yun na. Lamian eh. La, be. Wow, lumia kayo eh. Grabe. Tanlas kayo. Pero pala kinaon siya kay mga kaba. Ang say lasa. Sa inyong relasyon. This is a YouTubers of Chan Company Globe and the company. Ma'am. Asa mo manginas long? At dumi sa Patalan to Kiwanon Bohol. Dong sa pagkalan kay manginas ni. Wala merkado sa Tubigon. Mao na ni karon imbis kay manginhas me. Tao man kayo. Ha? Wala nga, ari na lang mi dire kay mag-picnic na lang mi aring pambot. Ngao na lang may Mao na lang mi kuan. Nami ba no? Adobong manok. Oh, baboy. Lami kayo. Adobong baboy, napoy baka. Oh, fried sardines. Nagandam ng tamig torch. Napa doy kuan day. Suka oh. 555. Suka. Fried sardines. Mga na lang mi ani kay yamo may kuan kinason. Asa man huwad fried sardines word? Ano ron? Di na to. Ano ba? Nami baon nga suka, lami kayo kay naisili. Napa doy kuan no kanang sa man 555 nga humba. Mga on ni tanan nyo kay kayo mong balon karon. Nami sa dagat na imbis kay manginas mi karong hapon na, wa may nakitang hunas. Kinatauban man kayo. So mga on lang tanan nyo. Ano kaning nini? Pagkaon po. Wait a minute. Adobo. Pagkaon po na siya. Kamuton lang na to. Mag finger na lang mi. What? Kaya may kutsara, mag finger na lang. Gago! Hindi kayong kinilaw, nga bulinaw, nga naasa lata. Napa si adobo. Uwi kayo. Kasudan lami siya kaya. Sabes kayo sa dagat ka gutom kayo. Kasi ito natukan na, namin pantulak ko. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Na dyan may nakuha in town. Ikapila na ng kuha ni mo, Bard? Mga ikaw 1 million. Sas, na dyan may kuha. Na? Oo. Duhang buok na. Mo na yung nanginas, may karon. Sa manita open ni kayo. Di, magtunob-tunob na lang mi ani. Tunob lang na siya ba? Naghana mo kuha diha. Napulo. Na? Oh, nara. Sus, kaloy sa Ginoo na jud ta mo kuha in tawon. Tuloy-an kita kami kamay. Kaloyan jud na. May hapa niya, may hapa mga siguro mga 20 pa ning kabuok. Ano na pod? Wow. Guys. Dagko ay. Guys. May lami kayo. Hindi, may lami kayo. So karon namo na ning lutoon diri ang among kuha nga litob og napoy bungkalyo nga nasagol pod gamay. So ari ra mi magluto. Mangita mi pagi kung sawa na mo pagluto. Luto siya. Kasa na mo ibalhin na mo yung tinapa nga sudan ha. Na. Ano siya? Live lang siya nga kuan. Isaw-saw lang naman sa dagat, okay na. Ganyan lang kabilis dito sa dagat, guys. Dahil ang dagat source of food. Buta nga sa dagat. Paano pa to gawin? Hinlo na. Butangi ka nang kuan. Water. Oh. Hindi ka nila ganun, pagdali yung buka. Oh. Ilunod na mong kuha, guys. Lamian na siya kayo. Ya. Kani. Kuha ni. Kuha na mga kanon. Kuha na siya kanon. Kuha ng kanon. Na. Bart. Okay ka na, Bart? Kuha na kanon, susunod siya. Sige. Ugasan. Uy, sulok ka kay bisig ma salayang.
limpyo na siya. Hindi na, pero- ikob dia, ikob. Ganyan. Dikit-dikit, diskarte na siya dahil. Ano na siya? Medyo daghan ra kay tubig atong kuan gamay. Karon. Dali na buka. Karon dali mabukaw. Masih marut ang blowtorch. Oh. Uy, Oh. Sampol pa na. sampol ba na siya? Uy, patungo na. Buwang. Lah. Wow, napaday nga pas. Sama sa kamay ka. Karang lugiton ba ba? Ay, kuan mo na. Kanang dara. Kana siya. Lema, naman patatuan ka. Oh, na kasigan. Ano nga siya? Ano? Di pa ipundor ah. Oh. May pundo na siya? Ibutang ba? Sibog na ba? Sibog. Sibog. Ibutang. Ipundor ah. Tabon eh. Tabon na ka. Oh. Tabunan ka ng kana. Basta ka buslot ni sina niya. Sige, aray, tungo dana ba na. Tabon, tarong. Tarong, tabon. Ano siya? Ano? Ha? Pundo. Pundo paniin na siya hantod sa mahurot ng kuan, butots. Hmm. Bubukal kayo na siya, daog na. Mao ni siya gitawag nga fire nga non-luminous. Mao ni siya pinakainit nga part sa fire. Buslot na siya kangay busloton. Basta na yan. Di siya kay ang init niya mo, di siya mo evaporate. Katawa na ni magsuldat ani og kana kalder. Buslot ni kalderin ni. Mana experiment naman na. La, Init na siya, mubukal. talag si. Di na mapunit guys, init. Bukal oh. Bukal na guys. Ay, bukal na oh, na? Gito guys. Bukal na oh. Bukal na siya guys. Oh. Ngana na siya ka scientist. Hmm. Kaya pangutan na ni. Palay gamay lang. Kinayan gamay. Layan gamay. Ang usahan, ang kamot na sa kilaw guys, oh. Na? Gusto na kayo. Sayang ako din masamad guys. Lamia kayo na pa day. Sama Mana tagim-tim part? Kanay wato na po ni maloto mga siguro mga usag tunga sa ni po sa bukal. Usag tunga gura sa pabuton ni. Ikaw sa baba. Di na ito yung Di dugay mahurot ng bluetooth si. Ha? Daghan nagsulod. Hindi na, sulod. Daghan nagsulod lagi. Sulod na siya. Oh. Awa na niya. Gusto mo kayong fire? Gusto mo kayong pressure mo na namugnaw na. Na? Wow. Ba, mayuha, magaling man din sa... Magaling man din sa katao na yun. La. Dara. Nagsukal. Part. Sus. Wow, na? Lamia kayo. Tos suka na to diha. Suka na yan. Sa oras, pagkaon niya pinalamian ba? Unsa pinahangad pa na pagkaon ba? Pinahangad. Pinabilita pa nga. La, be. Wow! Lumia kayo ay. Grabe. Tanlas kayo. Ano ba na ginaon siya kay mga kaba? Ang say lasa. Masa inyong relasyon. Wali. Suka ko ka. Ito ba kung... Nawa ba sa pagluto ganang nasa pambot? Karon, di tanawan na to be. Wow, bukal wa, wali lumi. Sus live yun kayo na? Bukan na siya. Bukal yun ha? Lamian eh. Umutang laoy. Be, tanawan na to be. Wow. Wow! Grabe rin. Wow. Lambi kayo na, idagat sa bawa na. Parat-parat na. Palat-palat na lang di. Palat kayo ni palat. Palat-palat kayo. Pero tapang, yung timplahan. Na, bukal-bukal oh. Punihasang na. Lahat na siya. Yan nira pagi ya para Uy, ini na masih musikan ni pambutan eh. Kaili sa tanay. Okay na luto na siguro. Luto na nay. Bukan na mungod. Na, luto na oh. Na, bukan na nay. Okay, bukan ko ni. Uy, kariyo ra na pabukalan ang kuan. Okay na. Okay na. Fire. Fire na. Fire. Luto na. Luto na siya. Luto na siya. Ano ba ito? Bukan lagi na murot lagi. Be, dara. Be. Eat. Na. Punit. Mabugoy kayo. Be, tilaw.
Nagsukal. Ay, Bert. Kanya siya may mo siya Ah. Sara. Ituyo na siya. Ganin bukaliho na. Oh, dah, bangkaliw ka na isa. Hmm. Dah. Oh, Sa di na magwa- kinahanglan kuan sa step, Bert. Tustok suka, Bert. Ang katay ito lagi. Lumi kaya eh. Dito. Samot na kag kuan ni, unas ni. Oh. Higop sa balong. Oh. Ah, kayo guys. So karon kay naluto naman na amo na ni pagkakanon kay giniha nangaon mi giniha kay panggutom mi nagdami balon. Nya wa dam nga nakakuha day may ganang kinason. So amo na pong giluto dire di karon kay naluto na amo na pong pagkakanon. Ha? Tama. Ha? Siapa to? Lami kayo. Kurang ke video, pasok kita on daw. Kau sa murek ako sa ning bana tadi, Pak. Sige lang kay basing malanag kamuro po. Aduh, ala, Pak. Oh. Kumakaon kayo mga kinason. Pinawil-piling siya ang pinakaon nila pinangana. Sama pinansa. Pinapila na magsili na gamay ka ng pagkapinan ng sili ba na. Ipataba naman ang sili. Ilami kayang sili ba na. Kita mo sili ana. Ipataban ka na siya. Oh. Taban ikaon. Gamay kaya. Delicious. Ano kayo? Tilawan na to ning giluto na mo dire kay arang lumia ka to ni, oh. Da. Suka. Kita ka na eh. Lumi ka tuslo suka nga halang kayo. Ila? Ngay? Umi kayo siya. Lami kayo. Lami yung lasa guys, bisag kanang tubig sa Apo naman. dagat ra nga mong gisabaw kinalamian kayo. Manghipos na guys. hapon Lahira sa ugad to ka sa balay ninyo luton nga butay tubig. Lahira lami jud ka ng tubig dagat ang inyo isabaw. Mismo. Kung nabos ka sa dagat. Oh, guys, tubig. Bali po. Ito guys. Kinalamian jud kayo. Green ni. So, mo na lang to guys. Bye bye. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye Thank you bye. for watching. Bye-bye. Balwarts. Ikaw pa to kay bye bye. Bye-bye. Babayo. Bye-bye. Babayo. Babayo. Babayo.